imong pulutan, oh. Hingos lang ka diri. Salad imong baba diri simbudo. Tapos, bubuan tikag kulapo. Ipultang tika. Sige, yarok taman sa ginawa. La pa. Ana. Dili jud ay tantong buang mo ni akong uyab ba? Naa jud ay pagkabuutan ba? Asa ka? Adto silang pare. Ay, sulod. Sama ka. Asa di ay ka? Adto gali ko sa ilang pare. Mag-unsa? Mag-shot. Mag-shot? Dili pwede. Stilana. Nagsabot na biya taha nga. Pwede ko mo inom ning tamdo na baya ka. Oh, nagsabot na bitaw ta nga mo inom ka. Pero, dili. Sana man taon ka. Oy, mura man kag mini-mini. Sama na yung style mo. Tando niya, dili. Sabot na biya ta, ha? Oh, nagsabot na bitaw ta. Mainom ka diri, pwede. Pero, dili ka mulakaw diri. Ana, mini na. Saan man ako pag-inom og dili ko mulakaw. Nabuang naman tingali ka. Paghulat diri, ha? Ako mo palit og limnon dito sa tindahan. Diri ra ka mag-inom. Sama ni siya ay nigana mo ra man tag piniriso ani. Ato lang ko sa ilang paregod mag-inom god. Nya sama, ka dili. Ayan Sige, mainom ko. Paghulat diri ha. Bantay mulakaw ka. Yan eh. Normal ginabayhan no. Animal ka tawana ka ha? Dako di ka kag-utang sa tindahan ha? Bantog ra? Every time ko magsugo ni mo og para palit og grocery, imo ra ning palit og limnon ha? Tapos, ang grocery, imo ra ning ginautang ha? Bantay lang gyud ka na akong tawanan ka. Kaayaw! Uy! Medyo naabugan na niya akong baaso diri ba? Kaaya gyud ba? Dara o! Uy! Kulapo! Pak! Ha? Gipuno pa? Lawas og dugo ni Kulapo. Inom diretso. Thank you. Antony, dako day ka kay utang dito sa tindahan? Wala man ko'y utang diya sa tindahan. Gipaningil man ko ganina. Katong pagpalit na ko sa Kulapo. Ay, ikaw muna ay utang, dili ako. Ako bitaw. Kaya tagkwarta diha, be. Isaad ba ko nga kung balikon rong hapon. Wala man ko'y kwarta dire lang. Ako'y kwarta. Wala day kay kwarta. Sige, pamakak. Halanga lang, uy. Masindot untaan ba kung na ako'y pulutan. Pero lami bito nga pulutan lang. Pagkahalanga di madao eh. Pulutan di mong ganahan, ha? Sige, tagaan ti kaglami nga pulutan. Pero, dili na baso imong gamiton, ha? Kaninang imbodo. Isalod diri imong babao. Wanay baso-baso. Biasa man ang imuha karon nga pulutan, be, kaya ako ilabay ning baso. Kanigod, oh? Kanigod to imong pulutan, oh? Hingos lang ka diri. Salad imong baba diri simbudo. Tapos, bubuan tikag kulapo. Ipultang tika. Sige, yarok taman sa ginawa. La pa. Ano? Antony, may kwarta? Wala kwarta lagi. Ubre day ka. Dadato ko. So, dato man ka. Dagan di ka kwarta. Nadagang kwarta, kwarta. Asa man mo gibutang? Dito CR. Dito likod sa inidoro. Ako gidat ugag bato liniboto.
Aw nara man di ay na. Magaling kang kupal ka.